Kumbati na po mga bay. Kay tingkao na po. Kuha na to sa tubaon. Lampaan ko ito nga bukid mga bay. Karon kita kapuyang ululi. Atong kuhan mga bay oh. Baon. Tinumbo nga silubang buwan. Tapos di atay sudan mga bay. Adobo na po. Dara. Ang adobo na po tagulay mga bay. Kaya may nang makahipag-hipag sa baw. Aha! Sabaw mga bay. Tapos sili mga bay. Nga ni sili. Nga na iwanon. Aha! Ang sapay dugayan mga bay. Kumbati na po. Sabaw. Sungkong buwan mga bay. Nagtuhar sa sabaw eh. Lamig ko yung utan mga bayang naibuad. Ibili tayo sa itong erok din ba? Kaya ako nang alaga.